Nikabat na sa 30 ka mga kawani sa barangay ang nasutang tiggamitan o gidiling drugas. Kini subay sa nigawas nga resulta sa surprise drug test sa City Office Abuse Substance Prevention kon COSAP dinhi sa syudad sa Sugbo. Labing ulahi mo ang gihimo sa COSAP sa barangay Tinago diin tulo ang positibo sa drug test, duha ka lalaki ug usa ka babayi. Si Barangay Kapitan Joel Garganera nagkanayon nga hatagan niya og laing higayon ang tulo ka mga kawani ug tabangan sila nga mahaw-as sa paggumon sa bisyo. Sa miaging adlaw, positibo ang tulo ka mga barangay tanod sa Kambinokot nga mukirang bahin sa Dakbayan. Gibutyag ni Barangay Kapitan Ray Lauron nga iyang gipatawag ang tanang kawani alang sa usa ka general meeting. Apan napipila ni question sanglit ang ilang panagtigom ipahigayon sa unang Domingo matag buwan. Matod ni Lauron nga ang tulo ka mga kawani sa Kambinokot daanan niyang gipasidan-an sa wala pa siya molingkod sa iyang posisyon.